Kain na yung signal, oy. So for today's video day guys, kay ubani ko ninyo, tabangi ko ninyo tan-aw, ani ako ang parcel nga nabot, charis. Okay ra bitaw ni, oy. So okay ra bitaw ni guys, mga nighties, panggabi ba? Mga nighties o pangtulog, charis. So, nara guys siya, oh, nara, duha ni kabandol. Ara, duha ka bandol. So, kuha ni siya, mga 90s na ni siya tanan o ano, pantulog. Ani, duha ka bandel. Na, wapata ka pamalan siya, narapuntay lamunon. Agoy, dugang nasa di sa pamalan sa hunon. Ang ako lang nabayad, ani guys, is 760 pesos. 760. So, isa-isa lang itong tanaw, pe. Ito, pe. Na kuan ni ba kay pantulog kay wala kay ko yung mga adaghan ko pantulog pero amot lang nagibog-ibog lang gid akong mata nga dali ra gid kayo maibog oy kan daw ni napad jud ni ay mipis day kay ni siya oy sabi na ko kan ni siya baga charon pis na napad jud ko napad jud tip tagalan daon sa ulo ni pagsuot. Kinas ko rin siya pangligo puro ning igwangan eh. Basta pantulog rabad daw ni 90s. Ay kuan dai siya oy kanang nipis. Sabi na ko citro de yung design. Na dai ni siya di ay. So nara siya guys pink. Sabi no kung baga pa citro ra dai siya. Kita lang ko sa color kay pink. Kani kay dagko man ata. Ay kani maning pangtolog. Kuani siya ma silk ang tila. Dupod siya oh. Nara. Silk bestida silk. Silk ang tila bestida pink so dapat siya. Naapag yun. Pantulog rawan gyapon ni. Kuha na ba siya kay self ang tila? Nara o, pantulog na po ni. Anak. Kasi pangtulog raman ni tanan. Mga 90s so pantulog pero kani murag 60 man ni siya ay pang crop top murag kanang 60 kitag kuan ba ana kanang murag panyo iyang kuan ana siya so mag highways ta ni 60 king likod ana para na siya panyo ana ra yung design kanipon pagtulog ay sitro na gyapon siya oh may mga sitro man na hindi ay tanan para oh pwede siya pangligo siguro dagat mag panty na panty ra dito bra and then kani mga terno na ni siya. Tipo mga terno na ni oh. Kani terno. Terno ni niya mao ni iyang ano yung terno? Siya ka na self gyapon ang yang tila inat mo na siya dako lagi ni ang conscious ito na terno siya terno and then ara po terno mga terno na ni siya kasagaran Narang yang short.
And then arayahang jacket. From Chinese designing. Ana. Basta terno. Terno nga jacket. Unya, mao ni 4-in-1. 4-in-1. Muna ning 4-in-1 nga pantulog. Grabe na this. Or in one daw ni siya. Muna isa. Simple short. Sa nya mo iyang murag dress niya. Dress niya. 4-in-1 ni siya. Murag 60 ra ata ni 60. Para. 60 pesos. Muna iyang kung morning paris sa short. Kani iya. Murag sa nina. Ana. Kay 4-in-1 man siya. And then, mao ni iyang dress. Ya, mao ni iyang robe. Akong gyapasani baka iyang robe. Kanang murag iyang kay ngani, oh. Nan. Tay mga ingani. Puti yan. Sigaw. Puti yan. Aslin ka na ba eh? Pila? 200 lang. Kani robe. Ay, nindot kay na itali o ang robe na puti. And then atay robe na black. So pwede na siya ipares ang black. Ay, nindot ni kay itali. Nakoy robe gani na ito ng itali. Diba pang mayaman? Mayaman ang atake pang tulog, charis. Mora ni mga 90s titanan mapantulog kay kuan biya ka ng sige na ko pamalit kay mga dress, mga short, crop top, mga ingana. Nya, wala tayong mga syala-syala nga mga ingani ba, mga syala-syala. Kablo na mo, ambisyosa ta at chiche. May problema na ambisyosa, basta na tayo kabayad. Para mag-ambisyosa daw may kwarta pag puyo mo. Tsa. O diba, self ang tila ni guys, dito siya kay diliigang self. Pag may kwarta, pag puyo mo, ay mo pag ibog-ibog, may kabayad. Pag na may kabayad, why not? Diba? Ara man na, kay ka nang nag-dress ta ato, no? Nag-dress ta ato, and then, gawas ta syempre. Ano, saan naman na, mura gud akong gyapasani ang robe. Sa nga, dangog man jud na, unsa man naka, anak ka. Huwag mo siya ilak, anak, ramag na siya. Syempre, kanang gikan ta natulog niya, 60 bitch kay ta. Diba? Ano tayo room? O, diba? Ano na siya, ano na siya, mga my dear friends? Amaw. Ano siya, my dear friends, oh? O, diba? 60, my dear friends. Diba? Check. 60. Nana? Oh. O, diba? Kung siya mga, my dear, kanang self ang tila o self, diba? O, diba? Pang mayaman ang mataki, charis. O, diba? So, morning niyang dress. Kita na matulog ta nga nakadress. Anak rin niyang dress. Morning niyang dress, anak. Kani. Tapos, pag kita mo gawas, so, natay robe. Masira po siya. Ganan kay ko kay puti ba? White na white. Diba? Kung pwede tag maligo tag dagat. Paghawas na to. Nya. Siksi pa kay tag ikag maligog dagat. O diba? So, morning iyahang purpose. Ano yan? Paris. And then, naapod pantulog itom duha ba ni siya ka itom moy kay murag dako tong isa ba sa sintar pud ni so morning ihang dress oh small kay gamay man small mo na yang kuha na pantulog ana. And then, ang iyang robe, kay mao ni iyang robe pod. To, mana. Tubo lang ang iyang robe.
O di ba silk? Balik yatay. Silk gihapon ni ang yang tila ani dili igang tapos sitro din. I see. Pasitro yang likod di ay dili kayo silk. Ana na oh. O di ba? Ana ni ka ana. To katong natong tali kay nga puti, pwede ra to siya igamiton dire kay white and black, di ba? Pwede na siya partner. Nya, nagingani na ta matulog, mugawas ta oh, di ba? Na siya lace. Ayan. O di ba? Nanatay murag true lala. Nanatay murag true lala. So, pang last na ni, di na ko mamalit kay dagan kay sanina. Murag naibog lang dito sa kanang terno nila ba na. Panapot yung cherry. Kani oh. Tapok man siya eh. Nahara. Pang cherry daw ni cherry terno ba na butulog? Pantolog. Terno na to, Dako man ang short, way. Dako man ang short. Saan mo dito? Sige. Kinala. Silk siya, silk. Marag silk po ang iyahang kuan. Terno. Mga terno ra ba ni halos? Nya, na makani kay violet, social pa ni violet. Guwapa kayong violet ay. Guwapa ang violet. And then mo ni yang robe. Tara. Nangawala lang iyang mga tali. Naman siya butang tali. O diba? O diba social lang ang taki. O. Ano lang siya ni mo diya. Talian. Turn na siya. Sa likod, mga pantulog na ni siya. Social, diba? Say mo? Walk daw. Plastic? 22. Diba? Pang mayaman ang atake. Pag nakay tali, pwede rin siya talian na. Kira siya. Ano? Sure, diba? Murag di ba igang saktong lugar oy nga may parob-rob. Kana laging atsup-atsup lang ba? Atsup-atsup. Murag amaw. Sabay sa uso kunuhay. Pagdagaratik sa nina. Uy, Lord. Tabang. Kani kay murag dagko ning uban ni ba, pero kay take all magud ni 50 ang 5. Kani ba 50 ang 5 kani. Isa, duha, tulo, pat. Wala lagi tong isa ni. Kani kay murag dako ay pajama ni. Dabi. Silk gyapon dili siya eh. Pwede man itawura na to garter kay murag kuha na yung garter o murag buag. Sakto naman ang pajama. Diba? Ana o yung pajama. Bugnaw kaayo and then kuhan lang ka ng luag gamay ang garter sa kuha. Pwede man ibutang ang garter lain. Tapos kaning pink. Okay, kuha siya. Tukong. Silk gihapon. Nindot na ang silk na kay dili igang. Pantulog na magud nida. Mga pangtulog. Mga madi. Niya kani bantong yatag o nga. Ay, pwede eterno.
Pwede slider no kay pink ito be. Sa na. Terno na to. Self gyapon ni ang tila ani Madi. Di ba? Nga pantulog. Mga pantulog ra ni mga Madiha, mga pantulog. Tapos kani dako man Madi oy. Pantulog yapon ni mga Madi kay mga kuan, mga self ba. Kira sad, pwede slider no kay pink. Nagdaan na lang kay ko. Okay, kasi Pila pakasino kay astay gitrabaho dito. Pakasin. Charis. One. So naara, pantulog lagi siya kay dagko man. Na. Kani isam-sam ni. Pantulog gyapon ni, sulali. Lagi. Okay. Ciao ni. Ay, pantulog. Lagi hapon ni. Pero style. Ay, oh, I see. Sarap. Sana maning naong ani, uy. Wala ba, oh? Siya naling naman na yun. Ang sarap na yun. Ay, pang tulog. Lagi hapon ni Madi. Ay, bugnaw. Silk. Pang tulog. And then kani pantulog hapon ni nga jacket mga badi kay self man ang tilaan. Pero paminaw na ko pwede ni siya ipanglakaw na ano kay sala man na siya o social diba pantulog ni pero pwede ni panglakaw paminaw. Pwede siya pang magtagdagat, sukot. Pang tulog lang yun siya dating hapon. Siya, pang tulog lang hapon ni Madi. Pantulog lang hapon ni, pero kung ato tagdagat, pwede na po na siya ito ipangkuan. I-jacket ka ng pag-overnight, di ba? Pwede na kaya po ni. Pwede na lang. Kadagki, hindi kadagki. Then, isa pa sa lupin na food.
Terno na pud ni. Feel na ko no kay. Dako yung pajama. Ay, saktrom de, mubura. Yan. Ano na siya madi? Turn nun eh, pantulog. Bugnaw po kay self ng tila. Oh. Kani. Terno po di, terno. Panitay ko. Self, ya po ni self. Self na terno. Nay para sa baba niya. Iya pong jacket kay napay para. Ay, sakto ra sa kuha po. Dun siya, idag ko ipod siya. Muna yung blouse. Ganahan ko sa color ba? Ba? Ay, social. Nindot pa yung blouse. Nindot yung blouse, oh. Diba? Nindot siya. Naipara-para diri. Pantulog. Tayo na madi. Ano ang madi? Na... Terno ni terno. Ito ay taas kamay na. Ganahan ko. Pang mayaman ko na yung atake ba oh. E pantulog ra. Hindi, ganahan ko ay. Oh, mayaman ang atake, di ba? Ana siya. Ba? Kira ng luag kay pangtulog ra manggod ni sila tanan. 90s. Kani po, nude ang color nude na ako siya robe. Sa kuha na po ni sa isinta. Manihang sanina, yan dress. Yan ay hikot diri, ana hikot. Kuan gyapon self ang iyang tila ug baga siya guys. Indot siya kay baga siya. Di ba? Nya kani ana hikot daw ko ni sa likod. Pwede lang siguro din ihikot. Iso ka matag-hikot pa ay. Anak na lang na anak. Sige, anak na lang. Ano ni siya? Guwapa ba siya? Guwapa. Nga iyang kani kay full self ang ihang robe. Oh. Guwapa ang atake upang mayaman. Diba? Oh, diba? Anak siya. Natay white ganina. Pwede naman to ipuli-puli na tubig ko. Pwede na pag wala, ay, anak na siya, anak lang. Anak lang ka, anak. Nya, mubo lang ang iyang kuan. Baga, oh, guwapo. Diba? Natay siya, kuan kuan. Diba, natay. Mayaman ko nung haide matulog, diba? Charis! Diba? Na siya, robe. Baga ang iyang robe maring. Diba?
May na lang, mayaman kunuhay ta matuga. Baga kay hang ano ay, baga mas pinakabet ni baga. Muna akong gingon gaina nga ikaduhang terno kay murag duha ka terno nga pagtulog akong palit nga na ay robe. Ay murag maoras sila kadako, abi na ko lahi. Murag pareha mata kadako. Ay murag pareha ra makuan ra man ni. Ay, kaya ra. Adjustable man niyang strap, adjustable. Igo ra di ay. Mo ni siya. Pantulog. And then mo ni yang robe. Nindot ang ihang robe okay baga. So duha na kabuka ko amura na tag saliling ani. Ay, lahi sila design sa robe. Nan lahi. Ito isa gay nakaasa to. Kayo na ko natutudin. I see. So, lahi sila og design guys. Kahit may pinaana-ana o kay way kaway. Ang isa ka robe and then baga-baga na ihang robe. Ay, oh. Sakto naman. Ana, o diba? Oh, ganahan ko ani. Paulian ta na ko kay murag video man gud ningon ko sakto raman. Kung natay tali. Ang kanida ay siya small pud ni pero mas baga-baga ni ang kani siya kay murag mipis-mipis ni. And then ang iyang likod ani kay full nga self and then ang kani iyang ruba ning isa kay mipison pud. Mipison and then ang nakalahian pud nila kay lace ang diri lace nya ang kani kay lahi pud yung design pinaana, di ba? Socialan, okay ra bahalag pareha silang ito. Say mo. Pila? 100 lang. Senta da sa kanang kuan. Dire na apil limang 5 nga charge. Ah, Patagata kag 200. lagi na wala. Hirama na lang nato yung white. Pwede naman siya white o black. Pwede na hilaman na tuling tali sa white takuan kay o naman sila oy white. O diba? Di man lain white o black. Sige na. O, diba? Ayan, maganda. Cheers! Nantatikon gahapon, navy blue. Pero murag, naalanganin ko sa navy, pero wala na ko siya gilak.
isa ka account pa ni okay. Dahil nakita na okay, dahil mo na mag-decide na. So, bet, gihapon ako. Halag doon akong black. Super bet. As bet na ko siya, bahalag doon akong black. Charan! So, happy kayo kung karon kay nakapalit ako ka ng mga turno-turno kunuhay na pantulog. Ay, dagko lang ang uban. Ay. Pero dagan makong turno na pantulog at mga bargain-bargain sa una kay. Nagtrabaho ko 3F sa una. Sa mga saninan, biya ako nasa inom mo, napitin ako dagan na po mga saninan, mga bargain, mga pantalon. Dagan po kong pantulog na, napad ko yung mga turno. Na ko yung mga turno-turno na dili pantulog. Karang pwede siya mapanglakaw. Dagan po kong turno nga pantulog, marag pila to eh, pajama. Dagan po kong pajama. Katong mga cotton lang bitaw siya, dili silk. Katong mga cotton ba? Banagsaram gayet na po sila mga suot kay igag manggod. Niya kani kay mga self mo na naibog-ibog ko pero last na siya na ano last part dili na ko mamalit og balik kay. Hoy Diyos mio Lord. Basig mo awas sa sadtong ito na kong Durabox. Nako. Ito nakabukta na akong Durabox ba niya dagan pa kog plansya uno. Alright, come on. Pila? Grab. 1 suki ni cash in. So last na ako na siya pamalit sa mga pantulog kay dagan na kay na siya nga pantulog tiba-tiba na charis. So napabiya ko yung mga pantulog na ano tagsara mga suot kay igang kana lang laging ibog-ibog ra maguna ako guys. Ibog-ibog ra ang mata ni Maring. 760 ako nabayad ana tanan. Pero dress, dagan na kay kong dress, pila na ka Durabox dress tanan kay mahilig kay ko sa dress, mga dagan na po short, dress, ayan, mga t-shirt. Muna ang karon bago na kong ginapamalit kay mga crop top na kay ning sunod-sunod na pud sa uso ka ng mga bagi-bagi pants, bitaw bagi-bagi pants. Nalapog ko na palit isa bagi pants sa tong last. So dapat ana mga crop top ang ipares. So, last na rin na siya, last part. So, last part na ni siya, last part na dyan ni promise, kay, uy, akong Durabox, 7 na kabuok niya. Katong ika-unom na ko dito, kay murag isa ka-unos lang na atanabili na ato niya. Akong plansyahonon diri akong nga bagong pinalit ako, isa ka bukid, isa ka bantal, andi na apad dyan na dugang nun, isa ka bantal. So, murag last na dyan ni promise, di na dyan kumamalit kay. Wala na ko ikabutangan. Hurot na akong 7 ka Durabox. Patay na ko ani. Kay wala jud sa kuan guys. Wala pa tayong mag-flex. For your information, dili kay ko maluho gud sa ubang gamit. Karang sa mga uban lahi-lahi. Ang akong maluho kayo kay sa sanina. And then, anang mga sa sinilas, mga chinilas, mga sandal, o karang mga bag. Uy, dagan kay kog mga bag na paknit na lang sad kay wala na gamit i-stock up. Kay syempre galakaw tano need ba jud ko magbag kay labo na mangumpra na. Di ko pwede ko lay bag mulakaw kay butangan sa cellphone, butangan sa kwarta na mga listahan. Mo nang dagan kay kog bag, mo na wala na pud ko na malit og mga bag karon kay. Dagan kay kog mga sling, dagan kay kog mga bag nga. Ang uban wa pa nagamit, ang uban ginabalik-balik na akong ginagamit kay naganahan ako. Nabalik-balik na ako gamit mangumpra, lakaw. And then mga chinilas. Uy, kadagan ako chinilas oy. Dagan kay kog chinilas, dagan kay kog sapatos. Ang uban ako gipatahi kay nangalangkat na. Unya ang mga dal shoes na langkat na kay wala na nga suot. Basta mo nang wala na kay ko na sa una mo jud na akong luho kayo. Luho kay ko sa sinilas, kanang mga sandal, sapatos, mga dal shoes ana, luho kay ko ana pagabot dira. Mga bag sa sanina jud, grabe jud na ako kaluho sa sanina. Kana laging gamay pa to sa una no, wala jud kay lang pangandoy sa una ba? Uang. Elementary pa to sa una, wala jud kay pangandoy mauna, way na human kay. Wala jud nang andoy nga human eskwela. Kay naguna-una sa picture ko may ba, wala jud ako una, ako lang gyud-una no. Mahuman lang ko high school. Manarbaho jud ko kay mamalit kog dagan sa nina. Dapat lahi-lahi jud nga sa nina kaya akong goal maura jud na nga kadagawas nako lahi-lahi akong sa nina nga kadagawas nako dili magbalik-balik akong sa nina kanang every time na ako ilakaw. So maura jud na ronda lagi. Tupad na kaayo. Di karon wa na akong ma-eskwela da. Merisi. Pero okay naman sad kay buhi-buhi pamantahan charis.
Mora dyan na akong goal sa una guys. Mamalit ang dagang sanina kay gusto na ko pinalakaw lahi. Kay you know na, hiligit ang picture-picture. Siyempre, lang ka na mag-picture-picture pa na niya. Ito sanina, balik-balik. Kaya pag nagpuyo. ang ubuning buto. Bitaw guys, dahil kayo na ka na. Sige kag aura-aura diraoy. Niya mo sanina, balik-balik. Suka kuyapi. Kanang, ingana magandang mindset. Kaya siyempre, hindi ko picture-picture. Nya, kanang lain ka iba na kada aura-aura na to, ana-ana, maligo tagdagat. Aura-aura ta dito, ani-ani. Nya, atong sanina, balik-balik. Lain sa tanaw no, nya. Hilig kay kag picture-picture. Picture-picture yot. Nya, imo sanina yot, balik-balik yot. Nya, lahi-lahi, makaingon sad to na, makaingon sad dang uban na. Wa man siguro nila yung sanina, nabayhanan ni kay ang sanina balik-balik. Lahi-lahi kunuhay giliguan pero ang sanina balik-balik. Karon bitaw nga nang naabot kag dagat, naabot kag pools, pero imong suot. Nagbalik-balik unya ayo-ayo pud nimong aura-aura ba ya? Ayo-ayo sa dimong ising-ising. Nya imong sanina ka balik-balik, so makaingon pud tong mga tawo nga balik-balik. Balik-balik sanina nabayhanan ni. So mo dira guys, dili na babalik-balik kung sanina kay pito na kadurabox. Pabalik pa lang ganina abtan pag nakatuig. Di udaghan bakay wala na nga suot ang bot. Unsa pud ni? Ay katuning gray, last bull. Gray nga pajama. Taas mo kay bay. Kuan ba ya self? Wait, just me taas kayo maring paulian ngita ko paulian eh taas kayo uy murag pwede ni pang lalaki ba paulian ako niya oh kinsay mo ulian eh oh nara oh pwede ni pang lalaki or pang babae may taas kayo ara oh silk siya pero taas dili na ako nilabhan ug apil kay ako nang paulian kani terno last muning pinaka primero na ko na main gahapon sa terno kani siya kay silk ang tila ano mo dahil ang sino anong bro Dobby kani saktor na ug itaas dili kay sangyad okay ra ande nang iyahang mga mani iyang pajama ni shutter no patulog ka so hindi na po yan style ba sa pantulog imo hindi akong pasyon o diba na siya. Kinsay nag-ingon nga dili pwede mahimong pasyon ang pantulog. Taan di ako nagpaaraan. Wapin na ko mabili na ako yung turn ko. O diba? Pasyon kita matulog, charis. Uy, amaw. Bisag matulog ray mo lagi akong pasyon di amaw. Sama na to guys tanan. Mao na sad niya tong labunon oh. Charis, labunon, plansaonon. Charis. Sama na to guys, sama na tag flex sa atong kuan.
Ato ang mga na-purchase na kayo kay sulas na na. Dili na ako mamalit online. Kapoy na kay mga laba. Kapoy na mamalan siya. Laban na kay sa ulo eh. Ano sa miyak na ako. Sama na to. Hamugkot tabi. Kaya igang kayo. Sama na to guys. Mamilo ko ron kay labhan ako na para ugma mag hinahinay na pagpupamlan siya ugma. Kati ko plan siya unon guys ay. So dali na ta guys. Bye bye. Love you all. Maura to. Charis. Bye.